The Law of Hammurabi. Si Hammurabi ang naghimo niini kaniadto. Yang tuyo og tumong rabaon ta nga aron dili gayud masubrahan ang buhaton nga pagpanimalus. Out of justice na tinuod, no? Nga kuno galing aduna kay og nakasakag ngipon, bayran ni magngipon. Kasakag kamot, bayran sa nimo kamot. Nakakaputol ka, nakapiang ang kamot, tiyangan po di mo, imong kauban. Pero ang iyang gilikayan ini, kay ligi usahay, buot nga manimalos ang usa ka tawo, lakip na noon ang tribo iapil. Kapanalitan, ang itawag na lagrido kaniadto, until now, no? Kuno galing adunay napatyan ang usa ka tribo, dili kay usaray patyon prospikas, tibuok tribo, mahurot. Muna nga si Hammurabi, ingon sa mo ni atong buhaton, lex talionis kini, gitawag kini sa Latin og lex talionis. Ang unsa imong nautang, mo sa imong ibayran. Ayo lang pasubray. So tinuod maayo kay ang katuyuan, no? Unya man nga sana, no? Mani kasagaran ilang gibuhat kaniadto. Lain pod kabahin sa mga nakasakit kanimo, ayaw gyud og panimalus, no? Unya kung nagkasama pananglitan kung dunay mo sagpa kanimo tuod, pasagpa usab ang wala. Nya kung pananglitan kuno dunay mo hangyo kanimo o sa kakabisin sobra po ang pahatag bisan ang imong kami sa dentro. Kining pagpasan, no, sa kasangpatan, kasangkapan. Kay bawta nga ang mga Diyo kaniadto under sa mga Roman nga soldiers, mga taga-Roma. So haring gangis kining mga sundalo kaniadto. Matap gali ka sa imong abaga, siyang mga iyang espada, kinahanglan magmasinugtanon gika bisan unsa pa ang iyang isugo kaninyo. Pero muna ang kasagaran gayon. So muna nga ang kasagaran, well, ipalsa ang imong kasangkapan. Di na sila muda sa ilang mga kasangkapan nila. Kanya, kung doon na kanimo hulam, kung ba? Ayaw balibari. Kung doon na hulam kanimo. Kanya, lain po, kasagaran, niingon siya kanito, higugma ang imong amigo, ang imong higala, dumti ang imong mga kaaway. Ano kasagaran? Pero nabauta, nga kinini ang mga butangang kasagaran, ang gihangyos ng Ginoo ngayon wala day kamoy nahimo nga labaw pa sa kasagaran. Unsa may labaw pa niini? Kanang lex talionis, na? Nga makanan ka, utangan ka ngipon, bayad ngipon. Ingon siya, ang labaw pa sa kasagaran ini nga di gyud ka mohimo og violente nga pamaagi ngadto sa uban. Kuno galing violence, no? Ang imong gisugdan, mobaw ka violence, a circle of violence kana, no? Mana magtutuyok na naa siya. Di gyud na matapos gyud. Ang imong kaaway hangtod gyud na nga makaaway gyud na nama. Mana ningon siya ang labaw pas kasagaran ini putlo na. No? Kanang the circle of violence. Kaya ang tutuyok mo na, balik-balik mo na kayo siya, muna ningon siya nga ayaw na lang yun. Kung sa may buhaton na, nga baslan ka na siya o pagmahal, paghigugma. Muna yung labaw sa kasagaran. Pero ang paghigugma, pagmahal, kung sa may basihanan ni Ana, tinuod, nila sa unang pagbasa, ang Ginoo nangingon higugma nga mga sa katao ingon sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mana nga dili ka magpasakit kay di makagusto nga sakitan pod, ha? So dili ka dangatan nimo kun unsa ang nimo unta nimo kay mo nang ipugan nimo
Karon sad nga man nagpakita nagmahal ka sa imong kagalingon. Pero ang labaw sa kasagaran man na niyang giingon, ang kalainan pa sa kaniadto, di ba ningon siya, wa man ko magwagtang ni mga balaod. Wa ni nako wagtanga, di ni kwaon. Ni anhi ko aron aduna ni katumanan o kahingpitan. Unsa may katumanan o kahingpitan ini? Siya pagmahal makani ang sumpo nining tanan, ang pagpakgang nining circle violence, pagmahal makani, pahigugma makani, mo ni ang pahigugma. Kini adto ningon nga sama pahigugma sa mga kagalingon, man niingon siya, sama nga ako nahigugma kaninyo. Dili na kaingon tungod kay ikaw nahigugma sa imong kagalingon. Nahigugma imong si kataw, sama pahigugma sa imong kagalingon, ingon siya, sama sa pahigugma nako, ang ako ng pahigugma. Iya na ang sumbanan. Muna nga, ingon siya, muna kahingpitan sa balaod sa Ginoo. Kayo galing, nibuhato ni mo kini sa pagmahal, sama sa pagmahal ni Kristo, muna ang violence, pugngan yun. Di ba? Kapila siya sa paa, kapila siya bunali, kapila siya gihampak, scourging on the pillar. Pero wala, ganyan, buhata, no? Kanya, ang kudugaling kuno, dunay mo, ingon siya, musugo kaninyo, nga mo ni buhata, nagipakita ni sa atong Ginoo. Ingon siya, kani akong gibuhaton, dili ni akong kagaling kabubuton. Kabubuton man ni sa akong amahan, no? Nagtuman ako, matuman sumala sa imong kabubuton. Maraming wa din akong katuyuan, di marami ako ng kabubuton. Nganianhi ko, kundi nagbuhat ko sa kabubuton sa akong amahan. Akong pananglitan, no? Mingon ta sa imong isikataw. Way pagpinig sa pagmahal sa imong isikataw, iya sa ring ipakita. Gani, dili mga Hudiyo lang ang iyang giduol. Hasta mga dili Hudiyo. Mga taga Samaria, mga giisip sa kaniadto gani, nga mga kubrador sa buhis, mga makasala, sa iyang giduol gihapon. So ningon siya, di ba, ang Ginoong Dios mamana, nagpa-iulan siya sa mga matarong o sa mga dautan. Mo ni ang akong pahigugma. Sama nga ako nahigugma kaninyo. Dili na kay pahigugma sa mong kagalingon. Kay self-preservation man na. Sa ito pa, ningon siya, kalimti may mong kagalingon. Muna atong subayon, ningon siya, sama nga ako naigugma kaninyo. Way pagpinig, siyang pagmahal, way gipili, siyang pagmahal, pero bisan pag way pagpili, hangtod ang tanan gayon, no? Hangtod gani ang iyang kinabuhi, gihatag tungod sa pagmahal niya nato. So muna ingon ta, muni ang kahimuan ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Ngayon ta lisod yun, no? Tinuod, lisod. Kaya mo na ituyos itong Ginoo. Dili lamang kay ang iyong ta kasayon, ang iyang pahigayon din hining kalibutan na, kundi sama kaniya, aduna sa kalisdanan, sama kaniya, aduna pagkikalimot sa kagalingon, sama kaniya, mausad ang pagtugyan sa kagalingon, dili tungod og alang kaniya, sa kamayaan, tungod og alang sa Dios. Lisod kayo na. No? Pero nindot manggod kay iya mang gibuhat. Nindot manggod kung mahimo niya, nganong di man mahimo nato. Kung mahimo niya, may man tag kuha niya mahimo niya kay maglisod ta. Well, ang kalisod dili man ka sa likway. Di man gina no gods no glory. Wa tay kalisdanan, wa tay kaisog. Wagay kahimayaan pod. So, mananingon siya, muni ang labaw pa sa kasagaran. Dili kay naghandom lang ta, alang tungod og alang sa kagalingon, nagbuhat ta tungod og alang sa uban, nga mao ang sumbanan ang iyang pagmahal kanatong tanan. Manindog ta niya, magpadayag ta sa atong